sa the sunset. Yes, kanindot ba? Nagyoy makuan. Kana o. Sige. Syaro, nakatulag yun kagahapon. Wow, magtula? Ah, grabe hapon. Yes. Kadakong hunas. Kadakong hunas. Kadakong hunas. Yes. Kung maghunas, mao ni siya dagway. Yes. Kauban sa kanindot sa kahaponon ang pagtiklop sa haring adlaw. Okay, wa man to makuan gahapon. Wa man to masangit tanan, matagak ra. Kana oh. Wanas marino ga okoy. As marino kay ga okoy. Looyan ang lakwana oy. Ge. Yes. Ta. Nakap. Ang dapat na sa nga parties pokot no, wala tunga-tunga. Oh. Basta mo tiklop na galing kahapon non, mukuan ginang isda. Limagol ka pukot ang gatang kasakayan. Pagitan masudli ang ilaha. Nagid. Magsugba mo magsugba? Sugba lang. Oh, sige, sugba. Gato ko gula ba? Unlod man di ay? Mo ba? Yes. Halak ka dia iro. Naglangoy. Hala, sige. Pag naning yod, oh. Gato kog wala kay lima ko kapukot ang gikuan. Sobra. Yes. Naay ginagmay na pod nga grasya. Itong adlaw ron balat ko. Kurang giwas-was ya. Nya wala po karon po. Kurang giwas-was mo ya. Wasan kita to mo sa mo. Balik na siya sang agas-was. Tapang eh. Jamila ata karon mau na nila. Sobra eh. Sobra man kuan. Ubay-ubay biya po. Dako pala di kahapon. Ilag ko na eh. Nakoy na ko dako na. Sobra dagan pre. Ubay-ubay. Ubay po. Ilaw kita. Okay. Ilaw. Tago dito, tore, aw pa ninyo.
Tiga mo ito dito ninyo, ikaw ito kilaw ninyo. May daghang kuan, mais. Tuno na dai, kagod lang lubi. Ay isagol ba to ha? Kabuk ka lugi kon. O sa kabuk lang lubi. Yes, naa na po'y laing grasya karong adlaw. Tukol kini yo, show tokel. Tokel kinilaw na sad. Nadia lubi pagwa. Ini daghang punuan des lubi. Balay, ayong lugi ito. Lubi. Okay. Lagi na dito ganyan mana siya.